Namutabang ug hatag ug kaligon ug kalagsik. Maong kung dunay pagsuway sa kinabuhi. Ipagawas ang Vino Kulafu! Vino Kulafu. Dosenang lakas! Drink responsibly. Sa dinami-dami ng aking nasubukan, akala ko malinis na may sepulok pa pala. Akala ko malinis, amoy lansa pa. May bago akong kasama, mabisa at magaling pa. Bagong Joy with Power Bula! Mas mabula, mas mabisa, power bula. Bagong Joy. Bagong Joy with Power Bula! Tanggalan sa sebulok walay na Power Bula! Bagong Joy with Power Bula! Bagong Joy! Mas mabula, mas mabisa versus ordinary brand X liquid. Unti-unti nang bumubukas ang bagong mundo. Harapin natin ito ng sabay-sabay. Magkaiba man ang landas at pinanggalingan, Dapat walang iwanan at pagtibayin ang samahan. Dahil tayo, ang tibay ng loob ng isang buong bansa. Tanduay Rum, higit 165 years nang sumasaludo sa mga Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Chismis! Sa tikuan! Pulong nga humot, pero kasunis nga baho? Bahu? Panglakaw nga gidaw ni, pero ang pangbalay stinky? Bahu? Ikaw ba ni? Ako? Magbangong buhay na ka. Ayaw na chinusi. Tanan ni Downy! Downy kontra kulog. Deserve sa tibuok labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala na'y baho. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang tibuok labada. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Liwas na karon no, sa atong December 25 nga adlaw gayon diin atong handom ang adlawng natawhan sa atong manunubos. Pero bisag liwas na sa maong adlaw, Pasko pagyapon, no? Ang diwa niining laing adlaw na usab karon. Disyembre 26, no? Hinoon sa ato ng kibalik-balik nga pagpahinumdom, ang mensahe sa Pasko dili lang sa December 25, kundi matag adlaw gayud. Apan ngano man nga mugahinta og adlaw, diin naka-focus lang yun sa maong pagsaulog sa adlawng natawhan sa Ginoo tungod kay sama sa atong kaugalingon, no? Sa atong tagsa-tagsa ka adlawng natawhan, atong mga birthdays. Okay. Mugahin man yun tag-adlaw alang ni ana nya mahimong espesyal og gihapon sa usa ka semana, no? Diya sa usa ka semana na magyud tay espesyal nga adlaw alang sa Ginoo. Ganiadto ang Jewish Sabbath nga matunong og ikapito ka adlaw semana nga mao ang Saturday kon Sabado. Apan niining mga panahong Kristiyano ato kanang gibalhin sa adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo nga mao ang Domingo. Ang unang adlaw sa semana, pero ikapito ka adlaw human sa atong unom ka adlaw nga nagsunod-sunod nga trabaho. Nganong moingon ta nga ikapito ka adlaw gihapon ang unang adlaw semana,
Kay kung ibasi sa moral law sa napulo ka sugo, wala man maghisgot o specific yun nga adlaw sa first day of work. Di ba? Giingon raman diha sa moral law, unom ka adlaw mo trabaho ka mo og sa ikapito ni ana, mao ang adlaw nga igpapahulay o adlaw sa pagsimba. No, ato lang gi-paraphrase. Ya sa ato pa, ceremonial law ang pagpiho o pagpili unsang adlaw ta mo sugod og trabaho, kaya wa man gi-specify diha sa napulo ka sugo, no, sa moral law. So, ceremonial ang pagpatunong sa adlaw kanus ata mo sugod og trabaho basta ang ikapito ni ana adlaw nga igpapahulay o adlaw sa pagsimba. Niadto panahon sa mga Hudiyo, matunong yun og ikapito ka adlaw sa simana ang ilang ikapito. Tungod kay ang unang adlaw sa pagtrabaho kanila, no? Ang ato mang unang adlaw sa simana mao na ang ikapito, Saturday. Pero matod pa ni Apostol Pablo sa Colosas 2:14 hangtod sa 17, ang katong igpapahulay sa daan Shadow sa to pa landong unya ang moingon galitag landong bot pasabot dili patumao sa to pa naapay katumanan ana. Mao na nga diha sa Hebrehanon 4:9 na gihapon ang Sabado o pahulay sa katawhan sa Dios, pero gipasabot sa bersikulo 8 nga lain na kuno. So mao na wa na laing katumanon ana. Ang laing adlaw nga gipasabot sa Hebrehanon 4:8 mao na ang adlaw sa pagkabanhaw. Unang adlaw sa semana, pero ikapito gihapon kung ibasi sa moral law. Kaysa moral law, igo raman gaingon, unom ka adlaw mo trabaho kamo ikapito pahulay. Na unsa man ang atong unang adlaw sa trabaho karon? Lunes pa ba? Dili na. O Domingo pa ba ang unang adlaw sa trabaho nato karon? Bisan sa atong gobyerno? Dili na. Ang unang adlaw sa trabaho nato karon mauna ang Lunes. So ang ikapito, unang adlaw semana. Ang adlaw sa pagkabanhaw. Ang katumanan sa giisgutan si Hebrehanon 4:8 nga lahi na nga adlaw. So kanang Saturday kon 7th day of the week ikaunom pa na. Kung ibase nato nga Lunes na ta mosugod og trabaho. Dili man na kay ato-ato lang. Mando manas tong gobyerno nga Lunes ang first day of work. Mao na nga ang tinuod, ang katumanan ni anang Sabat yun sa New Testament, mao na nga adlaw sa pagkabanhaw. Ang Lord's Day nga gilitok ni San Juan diya sa Pinadayag 1:10 adlaw sa Ginoo. Dili na gyud na ikapito ka adlaw semana kay unsaon pagkatuman atong giingon ni Pablo nga landong tong daan. Asa to pa temporary lang to. Gipaabot ang katumanan o explicitly stated yun sa atong magisterial book nga naa diha ang Catechism. Nalimot lang ko unsa to nga numero basta giingon diha nga ang Lord's Day Sunday the fulfillment of the Sabbath. So ang change pagasabton nga fulfillment o katumanan. So it's wrong, no? Ato yun ang iklaro. Sayop yun ang interpretasyon sa ato mga igsuong na himulag, no? Nga muingon sila violation of the law kuno ang shift, ang change from the 7th day of the week to the Lord's Day Sunday. Fulfillment na katumanan. Kay ang bag-ong tugon, fulfillment man na sa daang tugon. Unya, ang fulfillment dili biya na parehas. Kana lang entrance sa kingdom nga tuli. Pag-abot sa New Testament, kipasabot ni Pablo ang change ana, ang fulfillment ana, nga dili pag-aisipon nga pagguba sa balaod kung ma-change man, pag-aisipon ka ng katumanan.
kay lahi lagi ang bag-ong kasabutan. Asa na gipasabot ni Pablo nga kanang tuli sa daang tugon, baptism na sa New Testament, nasa Colosas 2:11 ug 12 nga nag-ingon si Pablo, ang circumcision of Christ, baptism. So, ang fulfillment atong tuli nga entrance sa kingdom, bautismo na. Mauna nga kung mag-Kristiyano ta, magpabautismo kita. Di ba? Dili na tong tuli. Ang tuli karon nato for health reason na lang. For health reason na lang. Di ba? Paras na po na sa pagkaon. Nga giisip nga mahugaw tong pipila ka pagkaon sa una. Huh? Pero sa New Testament, gihinluan na ang iyang spiritual nga kahugaw. Kung doon na may kahugaw nga nabilin anang maingon ta nga kanang giisip nilang mahugaw niadto, kuan na lang na kanang bacterial o biological, no? So kung dili ta mo kaon og baboy o istang walay himbis, kay mahadlok ta ma-high blood o basig na ay virus na o basig na ay bacteria na, for health reason na lang na. Pero dili na for soul reason. Nga naman, kay ang iyang spiritual nga kahugaw ana gilinisan naman. So pwede na tang mukaon, apan for health reason himong dili pud ta mukaon ana. Dili naman pud ta hukman kung mukaon batag dili, base sa giingon ni Pablo sa Roma 14:3. Nga dili ta hukman kuno ang dili na to hukman ang utanon ray kanon, dili pud hukman ang tao nga bisan unsay kanon. Pero wa po na nagtudlo na to nga bisan unsa na lang gyud ang kanon. Magpasagad na lang tagkaon. Basta giklaro lang nga ang atong pagtuo, no, sa New Testament nga ang kausaban fulfillment na katumanan. Na nataas ning atong intro nga naghisgot ta aning daan og bago. Now, nganong ato nang gisgutan tungod kay kining atong pagsaulog karon, no? Sa adlaw na tawan sa Ginoo nga liwas na karon, ako naman ning nahisgutan sa miaging Domingo apan atong sumpayan karon niining pipila ka minutos nga nahibilin sa atong segment karon sa tulumanon. By the way, congratulations sa tanang mga bag-ong ni graduar, no, sa layman's theological, no, kanang pagtuon, no, sa Biblia, ang diin gasentro sa apologetics na atong nadunggan kaganina, ang ato yung obispo mga ni preside sa maong misa, then uban po niya to sulod sa misa ang graduation. Dili dayto 17 sa text ni Brother Nicolay, 17 to iyang gihisgutan, no? Pero akong nadungog kaganina sa misa 21, no? 21 di ay ang tanan, no, nga ni graduar karon, no? Disyembre 26, no? Dayon duday pa nagtigom sa naanda ng Christmas nga paragtigom na to, alas 9, no? Diha gyapon sa St. Vincent's College. Now, kay ko ka piho ato, no? O asa yun sa St. Vincent's College kay usay mabalhin man na, no, kung kana nang tigom, no? So, ang Bible study room yun 103 or 101 ba to? Mag-change man na, depende man na sa availability sa room, no? O kung medyo kuanta kanang doon na tayo special nga po nagtigom, mahimong mabalhin po nga room, no? Depende para pag-accommodar po sa gidaghanon. Pero limited lang gihapon, no? Kay naman tayo social distancing, kay napamaghapon ta sa pandemya. So, congratulations sa tanang bag-ong nigraduar sa Layman's Theological Course sa Biblia, diin ang nagdumala gyud ang atong veterano nga tigpanalipod sa pagtuo ang akong usa sa mentor, si Attorney Mike Abbas. O atong pagtimbaya po sa atong presidente, Brother Nicolay Lucenius. Okay, belated Merry Christmas sa tanan. Okay. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, mga tinahod nga viewers, no? Ato namang gisgutan nga
ang December 25, no, kay inaaman ko yung mga kalibog pa ni ini, no? Nagaling mga Katoliko nga na libog paghapon ni ini, no? Kay December 25 pa bagyod na tinuod bagyod nga December 25 na tao ang atong Ginoo. Oh. Ato naman ning gihisgutan nga kung maghisgot ang Biblia, wa gyud mabasa nga December 25. So, dili kita ka objectively say, di kita ka ingon nga kana bang mingon kita objective ka nang klaro gyud, piho gyud. Okay. Di kita ka ingon nga December 25 gyud kung moingon tag objectively. Pero subjectively sa ato pa moingon tag subjectively sa atong pagkwinta-kwinta sa pagbana-bana nganong December 25 napuntay mga banggiitan aning Biblia, history, nga muingon nga ang December 25 nga computation naapunay basihan. Okay, mga panghitabo dias Biblia kung ato ng subayon kanus ana na hitabo unya ato pong itukbang layon ato dayong kuhaan og tukbang ang Jewish calendar ngadto sa Gregorian, maka kwinta-kwinta man ta nga oy December gyud ay 24 or 25. Now, ang doon na tayo mubuan nga computation, pero dili ko mo ingon nga objective yun nga definite yun na, base sa mga compute na to, nga nung December 25. Now, simple ra kay analysis, no? Kano sa amanta mag-celebrate sa pagkatao ni John the Baptist? Relevant ni kung magkwinta-kwinta ta, no? Doon na ni sa ikalang bigitan. Nga nung sayro nato ang birthday ni John the Baptist. No? Kung magkwinta-kwinta ta sa birthday ni Jesus Christ. Now, simple lang. Kay sa ato kong nahibawan, giingon diya sa Biblia nga, unom ra ka bulan, timani ha? Unom ra ka bulan ang gap ni Jesus Christ ug ni John the Baptist. John the Baptist, lain ng John the Evangelist ha, ug John the Baptist. John the Baptist atong gipasabot. Ang San Juan magbubunyag. No? Kanus amanta mag-celebrate sa iyang birthday? Di ba? June 24. June 24. June 24, di ba? Oo. Now, kay unom raman ka bulan ang kamagulang ni John the Baptist ni Jesus Christ, sa ito pa muihap lang tag unom ka bulan gikan sa June 24. So, diha dayon nato bana-bana nga diha na tao si Jesus Christ. So, mayon ta unom ka bulan gikan sa June 24. So, June, July, August, September, October, November, December. December 24. Di ba? Unya kay tungang gabi naman to, munang moingon ta round up na no sa mathematics pa December 25. So mo na bana-bana na to mga computation na to nganong moingon ta nga December 25. Di ba? Dayon naapoy laing kuan ana kanang factor ana sa pag compute na to. Pero dili ni siya definite ha kay kung moingon galit nag definite nga December 25 gyud sa to pa manginahanglan taan nag birth certificate. Nga na record dito niya kay wala may birth certificate tong pagkatao sa atong Ginoo. Mao nang kanang atong compute ato na lang nang compute. Dili na siya kana bang definite. Di ba? So laing sistema pud sa pag-compute. Now, atong sayron, kanus ato nagpahibalo si Anghel Gabriel ni Zacarias, ang bana ni Santa Isabel, nga inahan ni John the Baptist, kanus ato giingnan si Zacarias ni San Gabriel, ang anghel, nga manamko ng iyang asawa nga si Isabel. Nga, mo to sila ang anak, di ba? Pero gisaaran sila pananaon ba to, no? Nga giingnan sa anghel si Zacarias nga magmabdos ang imong asawa nga si Isabel. So, atong susihon dayon kanus aman to. Kay relevant manggo ng pagkatao ni John the Baptist sa pagkatao ni Jesus Christ. Kay unom ragod ka bulan ang ilang gap ang kamagulang ni John the Baptist. Di ba? Oh. Now, sa akong panginsusi no sa atong mga pagtuon, ang Jewish calendar din ato dayong itakdo, no? Atong itakdo dayon sa Gregorian calendar. Ang kadtong pagpahibalo sa Anghel Gabriel ni Zacarias nga manamkon niyang asawa nga si Isabel nga moto manamkon siya ni John the Baptist, kuan kadto pista kadto sa mga Hudiyo nga gitawag og atonement.
Feast of Atonement o pista sa pamayad sa sala ba to murang inana to ang term, no? Say malimot ko sa terminology, di ba? Umaw na basta Feast of Atonement. Pista to sa mga Hudiyo nga kanang gitawag og Feast of Atonement. Oh, naabot yung laing term ana. Pamayad sa sala, di ba? Then mao to matunong na siya sa atong Gregorian calendar na September 24. September 24. Oh. Ang uban mo ingon September 25. Basta kay naraan na. Okay. Sa record nga akong nakita, September 24 kadto. Oh. Unya, sa maurig hapon nga hinungdan nga unom ra lagi ang gap ni John the Baptist ug ni Jesus Christ. Sa ato pa ato dayong ihapon tag unom ka bulan gikan sa September 24 unom ka bulan dayon after ana ato na pong mabalanse nga mao pud na ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel gyapon ni Santa Maria nga manamkon siya ni Jesus Christ. Nga gituhuan nga ni adtong higayunan nanamkon pud dayon si Santa Maria. So September 24 mipahibalo ang Anghel Gabriel kang Zacarias nga manamkon niyang asawa nga si Isabel, no, inahan ni John the Baptist, September 24 to ha. Kay gituhuan pod nga niadtong pagpahibalo sa anghel ni Zacarias, nanamkon dayon si Isabel. So September 24, unom ka bulan, September, October, November, December, January, February, March. Okay, March 24. March 24 ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel kang Santa Maria nga manamkon siya no sa atong Ginoo Jesus Christ. So March 24. So March 24 niya kay ang normal jud nga bata ipakatao 9 months man na. So March 24 muhap din tag siyam ka bulan gikan sa March 24. So March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. December 24. Gamit gapon tag mathematics. Round up na to. Kay tungang gabi naman to, December 25. So, mao na ang atong compute. Diba? Ang uban, mahilig mag-compute. Diba? Oh. So, kung mag-compute ta, nadji mo uban mo ingon nga, December 25. Pero lagi kung moingon tag objective ba na, definite ba na, mo nang napoy mga basahon moingon nga wa gyud na sayod. Nganong moingon ta nga wa ta masayod gyud sa exact date tungod kay wa man tay wa pa mugod po toy birth certificate sa una. Wa man sila mag-record. Ya, sa Biblia po dulay record. So ingon na lang. Ang uban moingon nga dili to December 25 kay tingtugnaw man to nya naman to'y nagbaktas-baktas dito mga hayop. So dili gid to December kay wa ni makabaktas-baktas nga hayop anang adlaw sa pagkatao ni Jesus. Pero naa pa may nagbaktas-baktas niya gi-explain naman ni Atty. Aba sa iyang pagpadayag ani sa laing istasyon, no? Nga sa Bethlehem din natawo nga atong Ginoo mo pay pagsugod-sugod sa tingtugnaw sa to pa dili pa kayo tugnaw sa to pa makabahas-bahas pa ang mga hayop. Oh, kung doon na may bugnaw na gyud kayo sa bungtod pero dili gyud sa Bethlehem, di pa kayo tugnaw dito mo nang napay makabahas-bahas. Now, kung inyong susihon nga tugnaw na bagyog kayo sa Bethlehem, na mahimong inyong tanawon ang Bethlehem na may nakasubay ana dito nga kuan yun. Tanawan ninyo kung dili ba pwede makabaktas-baktas ang hayop din sa lugar din na tao si Jesus. Malimot lang ko sa detalye gyud kayo aning maingon tag season sa winter or kanang cold season na jud maingon ana. Basta pwede pa. Now, pisan pa no, ingon ani lang. Ma-December 25 man o dili na tao si Jesus Christ, ang pangutanan na to, dautan ba sa ulugon anang adlaw? So, granting without saying dili gyud December 25. Diba? Ingnon lang nato nga tungod kay wa man ta kahibalo sa exact date yun sa adlaw natawhan sa Ginoo. Ang question diha alang sa mga misupak, mo ni akong pangutanan ninyo. Kay wala man ta kahibalo sa exact date. Kung pananglit ba, dili gyud December 25. So, wa ta kahibalo. So, masuko ba ang Ginoo kung mamili ta og adlaw diin diha nato sa ulugo ng adlaw
sa pagkatao sa atong Ginoo. Bipangitae ko ninyo og bersikulos Biblia nga nag-ingon ng Ginoo, kay wa man mo kahibalo sa adlaw nga tawhan ni Jesus, dayon kung inyong pilion ng December 25 nga diha ra ba nagsaulog pud ang mga pagano, kung inyo nang pilion nakasala na mo, nasayop na mo. Pangitae ko ninyo og bersikulo ana. Inyo ra bang teaching ang inyong gitudlo na atanan sa Biblia o asa man sa Biblia kanang inyong gitudlo nga kung itunong og December 25 ang pagsaulog sa adlaw nga tawhan sa Ginoo, violation na sa na. Gani implicitly gipasabot nga aprobado na sa langit. Nganong moingon ko nga kung ang simbahan mo pili anang December 25 approve ang langit? By the authority vested, na hinumdum ko ni Atty. Abbas ngayon sa graduation, by the authority vested upon me, no, sa pagproklaim ato mga graduates. Ako po moingon nga by the authority of the church. Ang authority sa church nga unsa man na binding and loosing na nasa Mateo 18:18 ang authority sa simbahan. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, kinsa may giingnan sa atong Ginoo na mga apostoles. Unya, ang authority sa mga apostoles, mapasa man na sa mga obispo. So, naay authority ang mga obispo kung mamili og adlaw asa sa ulogon ang adlaw nga tawhan sa Ginoo. Mingon, wala may sugo. Ang Ginoo nga sa ulogon ang iyang adlaw nga tawhan. Kana day ato mga birthday, gisugo pa puta nga sa ulogon na. Ya tungod kay walay direct kuman nga sa ulogon na sayop na day na pagkadaghan sa gibuhat nato nga walay direct kuman kini ding mag-imbento tag radyo, internet o television. Wa man daing nas Ginoo ni nga o inbintuhan ninyo na. Nya nakasala na dayta na kay wala tagi direct kuman. Dili na. Now, by implication, valid na because giaprobahan na sa simbahan nga gitagaag authority. So kung dili ka mo sunod sa authority sa simbahan, awa ka mo tuo sa gospel. Kay ang gospel nag-ingon, gitagaag authority ang simbahan sa pagdili og pagtugot, Mateo 18:18. Now, wa naman ko igong panahon na sa sunod na lang po. Pasko na to ni, kung siya na to wala may hisgutan, now, tingali maka-appeal ko niya sa sangka, no? Or dito po sa dialogue sa Pikas Stasyon, no? Para ako ni ma-explicar o gayo. Okay. No, wa naman di igong panahon. So, belated, mayong Pasko na lang. Okay, nahanging, no? Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon, sa mga oras o istasyon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, maayong Pasko sa tanan ug Happy New Year. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Tatak RMN. Te, gilantan ko